Water rotating ipahigayon sa syudad sa Zamboanga karong adlaw. Si Zamboanga City Water District Production Head Teotimo Reyes Jr. nipasabot nga gikinahanglan ang maong rotation tungod kay niubos ang diversion dam sa Dakbayan ngadto sa 74.10 meters. 0.10 meters kini nga ubos sa normal nga tubig. Ang schedule magsugod sa 8 AM hangtod sa 5 AM sa 9 ka mga o sa siyam ka mga barangay sa kasadpang bahin. Samtang sa sidlakang bahin nga dunay sakop nga 11 ka mga barangay, dunay tubig gikan alas 7 sa buntag hangtod alas 6 sa gabi. Ang mga residente nga anaa sa downtown area makasinati og low water pressure samtang dili ra maapektuhan sa rotating schedule ang mga barangay nga ang supply gikan sa ZCWD production wells ug spring sources. Matod ni Reyes, ang maong water rotating strategy mupadayon hangtod mabalik na sa normal ang level sa tubig sa dam.